estudyante karon. Nag-eskwela si inay may leading na. Si nanay o tatay nagbunlay sa uma aron makakita sa diplomang inday. Dinhapag bakasyon nalipay si nanay makakita na gyud sa diplomang inday. Ang iyang diploma iyang batang gamay may lalaki usab niya nga nag-agbay. Si nanay o tatay nag-away gabi, nagisi ang habol na bali ang katre. Nisigi si nanay, kuyayang, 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 kuyayang sa tuli. Kung hindi pa sakit kamayong ipatay, sa pisi maghigot sa kahoy magbitay. Huwag lang nga mabuhi, nga imong tinamay, maayo pang mamatay sa babos kamay.